Binati ko mga kaigsuunan, mga minahal ko mga parokyano, kita nga nanimba karon nagbalaan ni maong adlaw sa atong mga online viewers and followers sa atong Facebook page sa tibuok kalibutan nga nag-monitor usab o may tambong nining maong misa via live streaming. Kanini yung tanan, good morning. Unya karon sa St. Marie Vianney Sunday, adlaw ron sa mga pari nga diocesan. Mao nga atong hatagan sa masipang pakpak ang mga diocesan priest. Niya kamo naman mo mga amigong mga pari nga diocesan, pareha namo kanang gaalagad sa mga parokya, i-greet ninyo karon. Kay usahay mo ra i-greet ninyo na inyong mga uyab og Valentine's Day. Kalimot mo greet sa atong mga parish priest sa balilihan nga agi nga mo'y namunyag sa inyong anak, mo'y nagkasal ninyo. Diocesan priest deron. Kay si St. John Marie Vianney, kansang kapistahan karon August 4, usa ka diocesano nga pare. Oh. Mga tanak ko ninyo, kahinomdom pamukin sa pare gabunjag ninyo. Hawa na, asa. Pero kahinomdom lagi okin sa unang hingkes ninyo. First kisos, kahinomdom dito. Pero wa kahinomdom gani kisay pare nga gabunyag, kisay obispo nga gakumpirma, kisay pare nga gakasal. Adyaw naman itong hilog, kaya ini umaghilog, di nakakahinomdom. No? Impas naman ka. Mihatag ka na itong ibanghilyo karon og usa ka mahinungdanon nga pahimangno. Sabi ni Saya pa. Pahimangno. Unsa may pahimangno? Tugon. Instruction. Pahimangno. Ingon nga ito Ginoong Jesucristo sa Bread of Life discourse niya karong adlaw. Adyaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot kundili sa kalanon nga mohatag ngadto mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Balikon nato, adyaw kamo paghago alang sa kalanon nga madugta kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Mao na iyang pahimangno karon. Pusugotag sa di mga igsuon, importante og mahinungdanon sa kinabuhi ang paghago. Kaya ba na Ginoo ni anak? Importante ang paghago. Nga naman, di mahimo sa kinabuhi o di ka maghago. Mo kamong og na mga buutan man mga taga-balilihan. Pero kana mga tapuan, diyan mo dyan ay luna anong kinabuhi Kanang abtek, ragkaon, di mo tabag trabaho, di na malipay, di malipay ang Ginoo anak. Kanang malipay rag agdahon, o niya kanang malipay ramutang ka sa kananan, di ka mauman na bansaban, diyan mo'y luna na sa gingharian sa Diyos o sa gingharian ng kalibutan na. Ang Ginoo mismo hingingon nga ang tao kinahanglang maghago o magbudlay. Mao bitaw nang papasanon ta sa atong mga cross, mga kabudlay aning kinabuhi. Di way question na. Apan, nganong ingon mag-Ginoo, ayaw lang kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga maghatag nato sa kinabuhing dayon. Usahay manggod sa kinabuhi nato ang atong focus maoy naay diferensya. Magkapuliki ta, mabisi ta, maghago, magbudlay ta sa daghang mga butang, pero makalimta na to usahay ang mga butang nga magkapalangit. Parihas ba? Usa sa mga rason karon nganong di na ma-intact ang pamilya. Tungod kay gakadaghan karon ang mga tao nga di na balanse ang pacing sa kinabuhi kada semana. For example, daghang mga bana mangreklamo. Daghang mga bana mangreklamo sa ilang asawa nga anuman. Bisag to nga gabi na, tingkatog na, gaatubang gihapog laptop ag asawa kay tuay online business.
Mga imbes kay panahon na igakos, labi na mag-uwan, panahon na lips to lips, kay magtiazon good mo, inigisong sa bana kay murag lain, ay diyang paminaw sa diyang lawas, sos gaatubang pa mag-laptop. Kay miyog sos, ijawat na laman ni natay online orders. Maunang usahay, di na malig-on ang intimacy. Muna mo yung bana, ipus-pus ng laptop pa, kadugayan ron, no? Kay kada mata, laptop gihapon. Ang oras nga tingdog, unta ninyo magtiazon nga makapalig-on sa inyong panagsuod, makapalig-on sa inyong family intimacy, sa inyong conjugal intimacy, napulihan na kay nasobrahan o paningkamot. Nasobrahan o paningkamot. Usahay gani sa itong kabisi sa opisina, ang atong kwarto sa atong mahimong extension sa atong opisina. Tuwa dito daghang mga reports mo nga imbes imong katriparan na ninyo magtiayon na pulos report. Inighigda sa imong bana tuwa nakahigdag stapler kay daghang kang stapleronon. Usahay ibalanse ang kinabuhi. Kay usay masubrahan kita sa pagbuhat sa mga butang nga iya di ini kinabuhia, makalimot ta pag-develop sa mga values nga maghatod nato sa kinabuhing dayon. Piskay man ang maningkamot ta, of course, kanindot ana, kanang naatay initiative, pero masubrahan gani, makalimot na ta paghuna-huna sa tinuod nga kanunon, dihang dapita kita masipyat. Kisa magoyway panikay-sikay nga makadugang in town sa atong kinitaan. Ako sa una, bilib ito ko itong mga tiguang sa una, sa ilang kapobrihon, maginikanan na to sa una, sa ilang kakabusog, sa ilang kapobrihon, naagyod nila ang diskarte aron mabuhi. Unya makabalanse sila, bisag lisod ang kinabuhi, way sakyanan, magbagtas sila, magdigamo pa sila, wadya mo'y rice cooker, wadya mo'y blender, unya wadya mo'y diaper, magilis paglampin sa mga anak, makasimba lagi. Makasimba lagi sila. Kita karon nga diwils na hinuon, unya ang mga batang gagmay di nalisod, kaya di na tamang nguitag lampin, di tamang ngitag alimon, na diaper, unya mga babae, o griglahon mo, di na mo magamit, o bakbak, kay naanay napkin, di pong kasimba, kay way panahon, imbis sayo na ang kinabuhi karon. Diba? Sa una, mga tiguang na to, magbagtas po ko to, gikag saling, gikag hagilanan, gikag data, gikan, og durol, aron lang makasimba. Uhay mga sakyanan, makasimba lagi. Makatambong lagi makalihukan sa Semana Santa. Kita noong upat kabuok atong sakyanan, 3 kabuok atong sakyanan, pwede ta magtagsag motor. Di inon makasimba kay busy ko, Father. It's a question of priority. Mong iyon na ginukasa mo paghago lamang sa mga butang nga kalibutanon. Huna-hunaa ang mga butang nga maghatod nato sa langit. So gipahinuduman kita sa Ginoo karon nga balanse unta atong kinabuhi. Dili mahimo nga pasubrahan nato atong paningkamot aron mo daghan atong kwarta or mo dako atong juta or mo daghan atong apartment or mo daghan atong mga juta ug basakan nga pinalit. Di mahimo kanara piskay po na. Pero kanara di paigo mo ibuti pasabot sa Ebanghelyo karon. Kay naa man jud ta initiative. Kay numdum ko mga maestra no sa una elementary, kay may pa magsweldo mga maestra kay numdum jud ko. Mga maestra na mo sa una kay sila ra may naay kantin sa among classroom pod. Kada maestra sa una tagsa kantin. Nya kamo po tong maestra sa una elementary kay di ko matugag sa graduha. Namatay na po din taon. Dagham to si ma'am sa unang baligya, grade 1 ko ato grade 2. Naay lollipop, naay plastic balon, naay tira-tira, naay latik, so naay maruyang saging ato sa iyang teacher's table. Unya, muna mo to si ma'am, gusto po niya siguroon nga kaming iyang mga sakop, ato dyan mamalit sa iyahang baligya. Kaya inigawas mo kadaghang mabaligya sa gawas. Maldito po to si ma'am, kay inig hapit na i-recess kay saputon.
So sa puto niya magmugot yung mga saba na mo, inigrisis kay magsiga-siga tong mata. Sus di mi makagawa, di mi mo gawas ato mi mo palit sa isang baligja. Hurot lagi ang iskindi nga puro ayes. O koloring ragamay kay tujuon po ni ma'am nga ana sa puta og hapit na iting gawas ba ting grisis. Pag human sa baligja gangisi-ngisi na po. Yung tanawar ning kanahan. Pero diskarte ito nila, kaya mga hotdog, may di na may mula ka, glaso, ato may mamalit ni Diya. Naama dyan ang diskarte sa kinabuhi. Pero adyo pa sobrahe sa mga butang kalibutanon. Masalamat kay nanimba mo, kamo mga Diyos nun din salamat kay kanunay mong gatamod sa inyong obligasyon, pagpangita sa pan sa kinabuhi. Ingon ra ba si Santo Papa nga karon nahimo ng Santo San Juan Pablo II, ingon siya, work is made for the human person, not that the human person is made for work. Ang trabaho, ang pagbudlay, ang mga buluhaton nato nagigama aron mabulahan ang tao. Ingon ang Santo Papa kaniadto, si San Juan Pablo II. Pero wa gamaa ang tao sa Ginoo aron patay-patayon og trabaho. Kung ang imong trabaho mao nay makapatay, makahurot sa imong kusog, kung ang imong trabaho makapaladyo na nimo sa Ginoo, kung ang imong trabaho may makapaladyo na nimo gikan sa langit, di na maayo nga work. Kaingon si San Juan Pablo II, ang trabaho gituyo aron mabulahan og malipay ang tao. Karon nalipay ba mo sa inyong trabaho? Sa inyong trabaho, kaya lain-lain magtrabaho ani na mga professionals na apoy gaugmad sa yuta. O ang inyong trabaho inyong gituuhan nga makapalangit ninyo. Piskay ng trabaho, trabahoan. Kanang trabaho mo, maghilot mo sa inyong bana nga sakit og tuhod kada gabi Hintuo pa mo magkapalangit na ninyo? Pagkapalangit na. Basta kay di mo kontra gusto. Ang problema, ginighilot, samok na ng tuhura, ano sa man ni mabali. Di na magkapalangit ninyo. No? Pero sa akong lula, naman siya tipili, ani sa akong lula. Lula sa angilan niya. Itong lula ko naman ito sa akong tatay, kay kuan ka ito, naghagsakit. Naghagsakit niya. Herbal, mamatiguang sa una. Kung nagisugo lagi itong akong lulo ko no pakuhag binunga. Tuluro ko po kadahon kay ihakop. Sandisyo masugog binunga. Kada adlaw binunga tulo kadahon kay ihakop aning likod, aning hawak. Gihago na ito akong lulo biti. Usa ka adlaw isugog Andres mga song lulo. Andres ko ay kog binunga kay sakit akong likod. Gikapoy kada adlaw ko kuhag binunga tagtulo ka dahon. Sus gipajagag usa ka punuan. Gisandig dito sa isang sunog sa isang kwarto yung hilak intong kunugong lula kay kiinam sa lug siyarog di maadyo hinglandong ko kunog bintana kay usa ka puno ang kahoy gipadjag gihago na kuhay sige sarong tulo ka dahon kada adlaw kinahanglan maghago ta di lang sa mga butang anang kinabuhi kundi sa mga butang makapalangit. Ni quote sa Dalai Lama, no, di ni Catholic, pero nindot po. Mo ni ang spiritual leader sa mga Buddhist, Tibetan Buddhist. English ni pero ato ni binisayon taod-taod. Ingon siya, I cannot understand the dynamics of the human person of today. Man sacrifices his health in order to make money. Man sacrifices his health in order to make money. Then he sacrifices money to recuperate his health. Muna-muna ko nung paningkamot sa tao aron makakwarta, sa daghanan og kwarta, isa na pong gigamit isang kwarta aron maadyo. And then, he is so anxious about the future that he does not enjoy the present. The result is, he does not live in the present or the future. He lives as if he is never going to die, and then he dies having never really lived. Sa may sabot ani og tinambano nato sa Bisaya pa, ingon siya galibog ko sa tao karon, sa mga tao karon.
Gigipatay-patay nila ilang kaugaliyong pangintag kwarta. Motong nasakit ilang lawas. Pagkasakit sa ilang lawas, gapadoktor, igo ra po kinitaan, gibayad sa ospital. Unya, sige ka busy, sige ka hadlok, sige ka balaka, karon, hala, unsay kanon, unsay bayad og aircon, unsay bayad og kuryente, unya, sige ka hadlok, paghuman, natiguwa nga murag gamahay sa ilang kinabuhi, kay wa katilaw og diskanso. Mo nga namatay ang tao, murag wa siya moagig kinabuhi, pero nabuhi pod siya nga murag way kamatayon. Panandungan na ito na usahay. Kaya nga na atong mahitabo. Sige, taghago, di na ito mo simba, di na ito magrosaryo, di na ito mo tambog huliwik, di na ito magumpisal, kay aron lagi, madaghan na tinigom. Pagkamatay na ito, agbinazing maldita ni mo ibag-og kujintas, mo ibag-og sing-sing, kay sos, daghanag tinigom sa mama. Pastilan. Ayaw kalimti ang mga butang langit nun. Ayaw kalimti ang pan sa kinabuhing dayon. Dahil na ito ang Diyos, angay na ito siyang pasalamatan.